Okay. Mayong buntag mga katuski. Doon si Kon. Doon si Kaukaw. Akong baka mga katuski akong di ngalan og Kaukaw para nga maanad siya bang na siya ngalan. Kuno ni tawag nako. Ka pantay din siya. Pindi din mga katuski kon imod yung anaron pirmi ang hayop isa kung saan nga klaseng hayop basta imong anaron makasabot sila. So ang akong gingalan anad niya ron Kaukaw no akong doon gasigi pa ba siya nara mga tuskyo naglubog na karugod to ako na siya pa magtubig naglubog Kaukaw naglubog mga tuskyo. Busog na ka? Busog na ka, Kaukaw? Busog na si Kaukaw? Kung siya naroon mga tos yung tingka niyan tungkan. Kaukaw? Busog na si Kaukaw? Miyatid? No. Kaon na? Kaon na, kaon. Kaon na. Kaon na, busy. Lagon ni. Lagon ni. Menaw. Menaw. Okay. Ito dito. Okay. Teman. Nawag. Mana yung baka magtuski. Bago pa na akong ikuha. Yung agi mga tusyo, payhag. Hawan. Nalutid. Nani ang tanda si Pormao. Nani ko si Pormao. Karon, nani na. Nya akong gihimo. Kanang wanay mga dahon, akong gisapsap. Ito si Parsan niya. Gisapsap. Pero kanang napay gabarog. Wala na ko. Putla sayang sana wala na lapak-lapak tapi karong ma-urot niya ni dire di hanapot kulang na kunan kay na ang mga similina gani ang uban ang pagputol mga tuskyo pero ang ipagputol kay sikado kay maglambot may mga similina kana may pero malambot siya diha di na gid siya kahubad. So kung adian maanad na siya ako lang siyang kanon manaman o pay-kumpayan na lang ba kami nga mga sabuta ako ng pang lapason akong ihatod kaya siya ang itanan kay hindi na siya magtigway diri nga dapit kinitin nyo hindi nga side hindi na ko siya magtigway sa aking tanom kanina diha sila lom ano yung mga sabuta na ay mga durian ayun dito gani na diri mga prutas kung pero patiron na ko na kay lisam na ko ni durian nga katong markot yun kaya santol dato din kay rambutan na rambutan yung santol po dato isa ako lang di tigwayan kaya kung may na silang purilon pero sa pagkakaroon kay wala pa man ko'y ikatanom ako lang sa nga tigwayan dyan nga side nga banda kay medyo luag-luag siya dire dili siya malambod so siya palamburan kusog siya makaon ng katusir muna kung nakuha na nabiliban na rin baka kay saan og bago na ko siya gibulag sa inahan bago siya gilutas wala gud ingon nga maog bitaw kanang sabot mo say magmaog ka na mag luhag ba ka na magsigdagan dagan lahi atong una nako nga bahin sa una nga magulang ani balido ka buo mabalaka ko mga tusik grabe gyud ka grabe gyud ka ilas grabe ka aluhag niya magdagan dagan ini kagabi pero kani
kung siya nabatayan may nga baka kung siya nabatayan kapuyo na gid siya matingog man siya panagsargi kayo nya dumo na pod kaon so manahing ganahan niya nga manay nga akong gianggaan siya kaw kay para nga inigtawag na ko niya inigsabit ako sa mga ngalan kasabot na siya bugayan maglubog siya ni imong tawgon baro na dahil siya kita ako sa Facebook ba nga sa kabata na naikabaw na iyang yatiman na inigtawag niya sa ngalan sa nabuhian na siya dito dapita o asa dapita na madungog siyang tingog mudagan padulo niya mga katuski mo na ko ang kuan po mo na ibgan no kay bisan di sa klaseng hayop kung imong utangan og ngalan imong ngalanan makasabot na sila mga katuski mo ni siya nga kung ngalan og kaw sa English kaw pero sa Bisaya nga ngalan kaw ang gitawag sa iya PEW kaw mo na kung ngalan sa iya sige rin si kaw nung kasi ika parang kadlaw Domingo gihatod sa 24 gihatod kung sa marapit sa 26 ano 26 24 gihatod kuan pagkadlaw ron kaduha no 26 to 26 24 ni gihatod tao lagi siya mo nang bilibanan niya nga baka gabi action ko ka usog kayo ang ulan nya magi ko mahimutan gikan sa seminar sa simbahan nagpauban ko sa akong sawa akong lakong Paris ba pauban ko kay sa ko ang minaw basin og nalambod ko nakabuhi ba ka ha kasi atong ipakuyo akong Paris para nga siya ay makahawid sa flashlight okay kadaan flashlight kaya gusto mo kayo lambod niya wala makaiwag lugnot ra ba hindi ba ng misis ikan bisa seminar pagtuwag sa ulan ako rin giyanhin diri pero Ginoo mo tos kay ang baka diri ra gid taon siya gapuyo wala din siya magluwag hindi ganahan na niya kaw daghan pa kayo ng mga pagkaon mga kasi pero kuan kining mura mapulan siya madugay sa naper kani nga sagbot mga kasi ba yung naliw sagbot mura mapulan siya madugay muna nga ako siyang ginan katong nga banda karon dito ngayon na nabutangan lahi na siya ng klase ng sagbot sinba na siya og kaon ako sa ni balhin diha dapita sa ubos na ako'y lahi nga sagbot diha kana na ay kapis may rambutan na ako'y lahi nga klase ng sagbot diha na po na siya dito sunod akong siyang balhin sa lahi nga sagbot kay ug napir lang pirmi mapulan de mawad siya og ganak sa kaon kung nabantayan nga magtanga na lang siya mukaon mo siya pero ginagmay ni ako sa bukid babara ni sa mong balay so alam buntod lang ba mana ang view diyo kapag ang bukid mga katuski pag diya kita bugnaw mo na diya so
Aris ako dapit nga tuskin ko magpadulol ko ni Kaw-Kaw kay ganahan ko niya magtanaw nga mag sige na dyan dungo og kaon mura di ta magugtas magtanaw ba kay kaon ra man siya may kanindot ano niya may ilang tuga at gahas kay katong host diri nga nag-awas-awas so dito napita gibutang kaya mga tumbal siguro ni Kaw-Kaw na ibutang hanggang sa lumpayan dito nga gibalhin na sa babaw na mga tuskyo gibalhin na dire ito ka naka-host kanina na ibot na po no kani ilisan nila o bago ito naka-host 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 na ngayon kaubay bibili na gilisan nila bago po siya ni mga tuskyo kung ano na yun simpayan sa sa kinibago na yung sumpay na pot sa duha duha ayun ini patulo pero ilang isumpayan para nga mainat nila paingon diri sa babaw dito mo ni primero dili nila mainat diri sa babaw sugot na so ang ilang gihimo ilang gisumpayan og hos para nga ilang madala diri sa babaw mga poste ano ni karon ana sa babaw dapit ibutan pero pinipili ko lagi hapon pero ana lang panahon nga magmawir ko daog ko layo na siya sa kalayo magatuskin isa kas Kaw-Kaw kapati sa kuang tingog ni isa ka teman yo na ka nga na ini nga na inom ano ko ano kasi baka na Kaw-Kaw Kaw-Kaw yan tayo inom ha yan na tayo inom karututod sa manay ka to sa lapok karon tatutod inom ha yan na tatutod inom Kaw yan na tatutod inom gasto mo sinilas hoy sabi ka yan ko rin ako sinilas yan yung titon sige na kaon na kaon bali sige na pagkaon so kaya pagkaon panin si Jimmy na mga pwede ba ka na makadaot ba pwede ba ka na makadaot na yung panin si Jimmy na lisos di Milina yang bungas di Milina yang kaunon pag comment ko ng mga katos kay kung di ba ni siya makadaot sa baka kani lisos di Milina kung kaunon okay na ba ni i-comment ko nun niya sa ubos kay naamo kay mga di Milina dire sa mga area nga na balaka ko ba sinog makadaot medyo ni-action ginawa siya hugo mga katusli so pag abot ay niya grabe kulingin niya glawas opo so bisan og maglihok pa ka no bisan maglihok ka mo kit jud kay action siya hugo kay pag abot ay niya mga katusli lingin to siya og glawas karon medyo ni siya gamay gingaw ko rin siyang mama no? Matus ba? Kay jalalim nung kalitan taon mawala kung pan mawala ang mama sa hayop
All day hapon. No, Jimli. Bungas Jimli na ikaw ang magatos siya. Dili man siguro na makadlok kay tambal man yung Jimli na. Dili makadlok, dili mo na yung makadaot. Kaya gani, tambal man ang Jimli na gani. Mga piang, mga panuhot, tambal na siya. Uy, grabe ka kaunod niya. Sa tanah, tamis ba ka? Tamis siguro ng kuwan? Bungas Jimlina. Sige na, kauna. Karong mga taon mga katusi ako na siyang paimnon kay tingog. Panawag niya kung siya panag sa siyang mama. Mama gini yung tawag, yung mama. Mama yung tawag. Dito, dalang pagkaon dito. Balik dito, balik. Balik dito, dito. Sige na. Malingor mo kung mga tusi. Malingor ako gikan sa simbahan. Aday ko doon. Lingkod sa mga tusi ya. Dako nga bato na nga umilikuran. Dako nga bato. Taon nakakaot siya dahil pakai siya kung anong mga tusi dahil pakai siya dahil kasi birahon kaya nara sa liog ang nasa liog ang bisig di butang kung kanang mangusog lagi og bira alis din ako mapungan ito nga gahapon nangayo niya ito gusto amanghon kay daghan magsig mga pisi dito kanang mga pinalit niya ang kayo pusahay i-appear naman ang mga pisi sa giya padalara niya ito pag hapon dito kay na hadlok ko pisi katong ibutang nakuha primero kay gamay bago siya pero gamay ba ito niya ito pag hapon manghod nga itong pisi naaman deh naidaghan niya ito may nakita-ko binak mo bati ke balaka eh penting kahi agi ni birahon mong katuski hindi ka na ng PC na slit na nasa niyog ibutang PC mo muna nga grabing kahi birahon hinayakan siya builo ang bunlot niya makabuilo di gini mo pugan kuan paganin siya unom ka bulan pa ni mga katuski unom ni siya ka bulan atong 24 mato pa sa uban unom ka bulan pwede na ibulag sa inahan pwede na lokason mo na nga ako jungi ato dayon atong sa 24 kung pahato dito sa balay nga gipa ni dala ang inahan kay o guyuro lang nimo siya nga wala inahan di gini mo madala mga katuski grabe yung dahiya so hindi padala ang inahan re ako lang nangi pahinungdan ang nagalima no kung pahinungdan gamay nga katidad para palipay dila pagkatod ka dili basta-basta ilang gagi ang mga katuski grabe kalibon biat dito ning area mga katusyo diha sila naglusot-lusot diha sa unahan na niya makita magtusi kung saan nakasagbot mao po nakasagbot dito so labihan yung sagbutag yun grabe kalibon hindi pahinungdan sa gamay para lang po sila nga malipay kay uban siyang anak mo god duha ka anak iyang gipauban paghatod no doon raman naraman ani babaw ni magtus babaw ani nara diha so
So naka-diferensya lang kay libon kayo ang agianan. Iho na gini sa gatas mga katos kay si panawag. Luhi kayo ba yapon. Iho na gini gatas sa ma'am sa inyong inahan. Pero di man ko nimo ibulag ito malutas. Luhi ba gina sa kiting ayat ay mga katos kay. So ilang nga sitwasyon na sa panahon nga lutason luoy di gyapon no sama ra gyapon sa tao ba sama ra gyapon sa bata nga kanang lutason bitaw nga maghasol gyud no sige panawag sige hilak sa panahon nga imong lutason umikan kay ila pag bation ang kauhaw sa gatas sa inahan ano po na yung baka no panawag Kaukaw tingkag yan doon gano'n katuski sa biton ito ikaduha parang kaadlaw sa kapag tawag ani niya pag himo ngalan sa nga mga pila ka bulan maanad na din siya makabati sa tingog tuang na din ikan maglubog siya barog na yun basta makabati sa tingog. Sige na kao na magkakita siya og tawa mga katuski ihan tanahon mo para sa to kay ang silingan no mananggiti ba pag magkakita niya nawag din siya maayo o sa ubos wala ganit sa ubos yan kita iya din tawgon isa sige na kao na tengah siya kung pamaron langanin paron ipainom mga katuske kaya ras ni media pa kahapon ako rin siya sugong painom na po alas 9 inom siya pagka alas 12 akong painom ako na pong idatag tubig gamay na yung inom siguro sa tubig so ang akong inuunan ni ron hindi kaudto lang ako si paimnan mga katuski kaya magbitbit mo ko galon paingon drip galon palanggana ito yun ako na yung butangan o asin kaya mga may istorya sa nakalima na sa ulan o gamay asin para nga bugana ang iyang pag-inom may akong himo na dili maayo o daghanon o asin mga katuski kaya bayra ba ni kaya ang panahon nga magpabreed na makahilis sa bibi no ang asin mga kasi kung malabihan sa katagani mo butang so ginagmay lang okay kuan sa nakalima nga ginagmay lang ihatag hindi po maayo nga madaghanan og asin kay makahilis din na sa kuan iburos akong plano ani kung siya tahupon pila ka adlaw kao ayan kung gano'n kao na ali Kaukaw loy biya baka lihaw na gini sa gatas iya mama sa nga lutaso man yun kahang lamok mga ito siya saan ka na maglikliho ka kit-kit yun ang lamok manay balbal sa adlaw sige bisa ga maglikliho ka tong lawas na gapangikit kani sa kalikod mga tusi sa ako ani gagawa sa una yung gibaligya yung nakapalit karon wala naman natimana tinalibuna kayo basta yung mga kural na tumba na
cyclone niya nga kabilya nga 10 mm ipangawat ito nga style sa Likikas hurot-hurot dito kita dire kay nga raw na kanan na may dos balay kita katong distansya sa balay panguha agad mga katos kay dito nga banda sa kon panguha maragi timing guro nila o gabi ilang ipambulot humot ka man nagi pambuluto ni mga kabilya mga katos kita niyo kanang gikural pangpaslak ka magura sa cyclone na birahan ang tumoy ang pulbot ito nga dito dapita hurot-hurot dapo ni ayuhon ng ilang kural kaya natumba napaingon sa akong area ang kuan tumba sila ang kural na katuski na state nita napaingon dito state napaingon dito kaso kaya natumba ang ilang kural mo to ng libon sunahan libon kaya ang ilang kural ng cyclone na tumba paingon diri sa ako ang banda hindi po na ako mahilabtan hindi po na ako madauban kay kasi nung bukatay ang iharapita nindot kitong kadauban mga katuski sa atong panahon init so dili mayo nga magpatak-atag daob nga ulay pagtugot sa pikas pero sa una ginadauban nila ni mga katuski niyo dauban nila pero may gina nga sila gid mismo ang magdaob excuse kuanta kasuhan ta yan sila gid mismo ang magdaob sila ang area kaan po siya matusi nalasang na akong area matusi so dagdag ko na din ang mga kahoy mga mangga pa yung mahugani no? Na mahugani na utos kayo dako na kayo punuan no? Kita nyo dako na kayo punuan di malina kita karon mga utos kayo kuan medyo kuan landong dili kayo init ba hindi kayo sakit sa hindi kayo init sa baka pag ning baka noon kontador man nag-init gawa sa kabaw pero bisan pa luoy kayo ako kasi butang pabor nga mo taas o mo kusog ang init naagi siya kapasilungan kaya na yung pinuan sa mangga maka sa lipo na siya silong siya dito napita silong siya dito pag paling na po pag bali na po sa adlaw diri na po siya nga side mo pasilong na luoy biyag yun hapon sa kontador ang baka og init luoy gyapon nya pag mulanan pagid ni kagabi hapon init kayo nya pag kagabi ulan luoy kayo mo po siya ano po siya kaon po sa Mayo naman na siya kita siya na inagdag tubig karon naka inom totoo kita siya na inagbitbit ng tubig yung action siya sunod karon na totoo inom ay pareha gapon kung hago-hago bitbit ng galon na kaon sa dia kaon nagawang siya okay magpuski mo mababasa ko badas ako sa bos kay nyaman akong tiyan gutom na kapit na alas 10 nagtusiwa ako kay pumahaw sa hilad na akong tiyan so sikaw mga tustiyo padayon na sa kaon tanan ako siya nga balik ko ha Okaw balik ako magdakong tubig
tayo sa kaon. Gutom. Lamar na ang kinain. Nya dia na sada. Pero hapon ako siya usbon. Ako na po ibalhin yung pasok din na sa ito. Sukod ako siya ni punuan sa mas mangga. Ako na po ibalhin na yung pasok dito sa Subos. Kulang pa naman ako na kasi makaabot ani punuan sa mangga mga kapatid. Yan, naibasurahan at unahan. Kung isang estimate nga rin siya makabot pinamang din mga silupin silub kaon siya silupin ba kadaos baka ano siya magkatos yun maos ako gutom. Bisa na kung miyagi pero kung anday siya mga tuski hindi mas siya dagpo na may dagpo pag bunga niya pero murag may pagkapaho man yung sayang po kung ako kurilon tamis mo kayo daan na mga patlo santol ng tuski dahan bunga pero piting tumuya niya kipitin man ako madluka na aning sa kasakaw kahoy na laton raw na mahulog ay pakuhaon pero ang uban nga mga hulog nga mabantay sa dito ragano na diha sa dito sa ubos dagan mga tuski ako nang ipasagdaan kay madlo ko istisay kong saka gani diha sa ubos ano na yung mga pinatlan nga sanga sanaw na kayo daanan na saya na mga yo sige mga katotski hindi sila ko kutob puputlo na po ang video so salamat sa inyong pagsunod kanunay sa akong mga vlog please subscribe ka Totski TV thank you bye bye and God bless.